Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, ikaduha ni natong adlaw sa atong Triduum. Unya karon sang adlaw gisaulog sad sa simbahan ang pista ni San Gregorio, Santo Papa ug doktor sa simbahan. Gitawag ni siya Saint Gregory the Great. Niya murag na Santo Papa ni siya mga 14 katuig. Niya namatay ni siya mga 63, 64 ang edad. Niya tong tuig mga 606 man siguro to, 609. Usa ni siya ka tao nga ang iyang ginikanan mga politicians. Siya usa sad ka politician o nisulod sa kinabuhi sa monasteryo, nahimong munghi o nahimong Santo Papa. Iyang napamatud-an ang kaepektibo sa atong mga pagtulunan sa simbahan sa paghigugma sa atong isig katao ug daghan kay siya lapad kaayo ang iyang mission accomplishment sa simbahan. Daghan kaayong nga converter sa pagkakatoliko tungod sa iyang mga pulong ug iyang mga buhat. Uban kaniya og ni San Vicente Ferrer nga atong gipahinungdan karon, iampo nato ang kahiusag kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na sa atong nasod. Iampo pod nato ang atong mga benefactors and donors na siging tabang sa atong mga proyekto dinhi nga tagaan sila sa Ginoo sa mga grasya ang ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako o yamot sa hunahuna, sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaloy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaloy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaloy-i kami. Magampo kita, O Dios nga naghupay sa imong katawhan pinaagi sa pagpasaylo ug nagdumala kanila pinaagi sa paghigugma, ihatag ang espiritu sa kinaadman nga imong gigamit aron pagpatunhay sa disiplina tungod sa pangaman ni San Gregorio imong Papa, itugot nga gumikan sa pag-uswag diha sa kasanto sa ilang panon, madangat sa mga magbalantay ang kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Sa akong hunahuna, maora ang akong Dios nagbutang kanimo mga apostoles sa labing ubos nga dapit. Sama kami sa mga tao nga gihukman nga patyon at tubangan sa katawhan o sa katalan-awon alang sa tanang anghel o sa tanang tao. Kay tungod kang Kristo, kami nga buang-buang
apan maalamon kamo diha kang Kristo. Huyang kami apan kamo lig-on. Tinamay kami apan kamo pasidunggan. Hangtod gayod niining mga taknaa, gigutom o giuhaw kami, nagkagidlay, gipamunalan, o gidiin-diin kami. Apan bisan paniini, naningkamot kami gayod sa pagtrabaho aron mabuhi. Kung may mutunglo kanamo, manalangin kami. Kung lutuson, magpailog kami. Kung pakaulawan, tubagon namo sa malungong mga pulong. Hangtod karon nahisama kami sa basura, nga gisalibay diha sa yuta. Gisulat ko kini dili aron sa pagpakaulaw kaninyo, kundili aron sa pagtudlo kaninyo, ingon nga pinangga kong mga anak. Kay bisan pa, kung duna kamoy napulo kalibo, ka magtutudlo diha kang Kristo, usa lamang ang inyong amahan. Kay ang inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus, nahimo ako nga inyong amahan, pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita, nganha kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo adun sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Gituman niya ang ipangandoy nila nga kahadlugan kaniya. Gidungog niya ang ilang singgit o giluwas sila. Ang Ginoo nagamping sa tanan nga nahigugma kaniya. Apan ang tanang dautan iyang laglagon. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Magbungaton ta sa akong baba, ang kadayganan sa Ginoo, ug ang tanang mga tao magdaig sayang malaang ngalan sa kahangturan. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana sa kanim. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Unya ang iyang mga tinun-an nangutlog mga uhay sa trigo ug tapos nila kini kuso-kusua sa ilang mga kamot, ilang gikaon ang lugas. Apan pipila sa mga Pariseo miingon, nganong nagbuhat man kamo ni anang gidili sa atong balaod nga buhaton sa adlaw igpapahulay. Si Jesus mitubag kanila, wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios ug mikuha sa pan nga hinalad ngadto sa Dios. Unya mikaon siya niini ug ang iyang mga kauban iya usab nagihatagan sa pan. Apan gawas lamang sa mga pari, gidid-an ang tanan sa atong balaod sa pagkaon sa pan nga hinalad ngadto sa Dios. Og si Jesus midugang sa pag-ingon, ang anak sa tao maoy magbuot sa angay buhaton sa adlawng igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ikaduhang adlaw ron sa atong tulo ka adlaw nga pagmisa, pangandam sa atong pagsaulog sa siyam nga kasumaran sa pagkatukod nato isip parokya, 9th Foundation Anniversary. Kining simbahan mauni ang giatiman sa mga santos gikan gyud ni Hesus ngaris mga apostoles hangtod sa ato mga santo papa o mga obispo kaparian, mga relihiyosa nga karon mga balaan na, mga santos o santas na. Usa na ni ana or pipila ni ana sila si San Gregorio nga atong ipahinungdan karon og si San Vicente Ferrer nga dinhi sa Pilipinas, si San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Bishop Chopilo Kamumot ug uban pang mga balaang tao. Giunsa nila pag-atiman ang simbahan. Nganong mikaylap man ni sa tibuok kalibutan ni abot pa gyud dinhi sa San Vicente Liloan. Unsa ilang gibuhat? Didto ra gud ni sa Jerusalem. Didto ra gud ni sa Roma. Nganong niabot man ngani? Hibaw mo. Ilingay mong tupad. Hibaw ka. Layo agiabtan aning simbahan na. Unya, dugay na sad kaayo. Dugay na kaayo ba? Si Kristo nagtudlo lag tulo ka tuig. Tulo ra ka tuig siyang nagtudlo. Gipatay dayon siya atubangan sa iyang mga tinun-an. Unya, gilutos dayon sila, gilutos. Usa sa naglutos nila, kaning gasuwat sa unang pagbasa, si San Pablo. Usanis naglutos gani, nagpatay o nagpapriso nila. Bag-o pa lang kay silang gasugod. Tulo ra ka tuig silang gitagaag teaching, gipangbungkag dayon sila. Ang ila pag yung gatudlo, gibitay pag yun sa cross. Pero gikan atong tuiga, mga tuig 30 or 33, gikan ato, nagsigi sila kaylap 12 rato sila kabuok ang solid yun. Aw 11 ra gani kay si Judas nagbudhi man. 11 ra gyud kabuok ang solid nga follower ni Jesus. Ika-12 tingalis Mama Mary. Pero grabe ang pagkaylap hangtod karon ni abot dinhi sa Liloan. Siyam katuig na gani nga nahimo na sadtang parokya. Porting daghanang parokyas tibuok kalibutan, mga dioceses. Mao na magkatawa ko anang ubang mga relihiyon nga mosaway sa Katoliko.
Musawa is Katoliko ba? Saan nilang klasiha sa sitwasyon? Kanilang sitwasyon na ba? Nga nakasustinir ang simbahang Katoliko hangtod karon? Wala ka ng, matod pas mga Tagalog, wala na akong masabi. Proven by time, events, and mga teachings, doctrines. Proven. Why makalumpag nato? Si San Gregorio, paglingkod niya, mga 590 AD, milingkod siya sa iyang pagkasanto papa, iya dayong nakita nga kaanugon sa kinabuhi nga gitudlo o gipuy-an sa mga santos o sa mga apostoles kung dili ni masangyaw ngadtos kinalapdan nga dapit. Nya kay gipalibutan man siya sa mga pagano, mga lig-on pagyod nga mga pagano katong gitawag lag Anglo-Saxon nga territories. Iyang hinay-hinay pag sangyaw hangtod gyud nga tibuok Europa pertindakuan niya naabot ang iyang gigamit ang kinabuhi sa usa ka apostoles. Unsa may kinabuhi sa apostoles nga nakapakaylap natog maayo? Ato sa ning sundon, ganahan mo mosunod? Wa man mo'y klaro. Diri sa unang pagbasa ay gidescribe ni San Pablo, ingon siya, sa akong hunahuna, maurag ang Dios nagbutang kanamong mga apostoles sa labing ubos nga dapit. Una, kinahanglan gyud mo pili tas labing ubos. Matod pa ni Kristo, if you want to become the greatest, you should be the least and the servant of all. Kung gusto kang mahimong labaw sa tanan, kinahanglang mahimo kang sulugoon o ubos sa tanan. Kinsay ganahang mosunod anita sa kamot? Upat ra ka buok. Unsa may pasabot aning mahimo kang ubos sa tanan? Kinahanglan nga di gyud ka manugo. Munay una, magsige ra kag alagad. Nya di gyud ka masuko, bahala nag-ika mo isigihag ka suko, yaw-yawan ka, di gyud ka masuko. Maunay pasabot ubos sa tanan ug alagad sa tanan. Nya sagot mo na. Lingi ay mong tupad. Sugot ka na, anaon ka. Mao na og para sa kalibutan binuang man na gisumpayan dayon ni San Pablo, sama kami sa mga tao nga gihukman nga patyon at tubangan sa katawhan usa ka talan-awon alang sa tanang mga anghel ug sa tanang tao kay tungod kang Kristo kami mga buang-buang. Kinsa dinhi gustong tawgon nga buang ta sa kamot? Naagya po ni isa duha. Di ba ka na mga bakakon tawanan. Congratulations, no? Ninyo. Pasabot anang nganlan tagbuang, tanawan ang buang. Musunod ba nagbalaod ang buang? Panagsa. Pero ang buang, yung pagsulob, maghubo noon, maglakaw dan. Yung kapundo, mulakaw noon. Kaon, di mo kaon. Ay kaon, mukaon na nun ang mga lapok, mo inom pa ng tubig sa kanal. Mo violate siya. Sa kanabang normal na to nga naandan mo, violate siya. Kaligo, di maligo, parte hugawa. Nganoan, buang. Ganahan mo mahimong buang. Kanang maghubo na mo tanan. Way uwaw. Way uwaw. Ang buang di gid mauwaw. Mao na sa atong katarong dali kitang mauwaw nga mosunod sa Ginoo. No? Ikauwaw dato ang gitudlo sa Ginoo. Inig-ingos Ginoo, higugmaa imong kaaway, mauwaw tang mohigugmas kaaway, mauwaw tang daog-daogon. Inig-ingos Ginoo, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus, mauwaw ta nga mahimong pobre. Itug-an ang tinuod, bahalag mapriso ka tungod sa imong nabuhat nga sa laod, mauwaw tang adto magtingkagol sa prisuhan. No?
Mao na niingon si Kristo sa atong ebanghelyo, niingon siya diri, ako'y magbuot unsay buhaton sa adlaw igpapahulay. Kining adlaw igpapahulay nila, grabe kayo ni nga adlaw sa mga Hudiyo. Na ay mga balaod nga ilang gipatuman ani. Giviolate ni Kristo, giviolate sa iyang mga tinunan. Usa na ni ana maong pagpanguha og mga trigo og pagkaon, adlaw man is pagpuasa. Di sa jud ka manguha og mga muani og mga tanom. Ilang giviolate. Nga naman, mas importante ni Kristo ang kinabuhi sa tao kaysa balaod sa tao. Sabihin ako ha, mas importante ni Kristo ang kinabuhi sa tao kaysa balaod sa tao. Mao na kita, hay may importante ninyo, balaod sa tao o kinabuhi sa tao? Pananglitan ang balaod sa tao, no trespassing, na ay nikatkat sa imong koral og nanguha sa imong mga butang dito sa sulod kay iyang ibaligya para sa siya makakaon. Unsa man, kasakop nimo aning tawhana, imong ipapriso o imong papuyon sa inyo? Kana bang gitawag na tog kawatan, nangawat, aron lang taon mabuhi? Unsa may imong buhaton? Ipapriso, kulatahon, o papuyon sa inyo og tagaan sa tanan niyang gikinahanglan? Kinsay musunod ni Kristo aning panahona? Ay mo pamakak, bantay mo ha? Maunay meaning sa gisugo ni Kristo nga niingon siya, pasudla sa inyong balay ang mga way balay. Yan na siya. Kita mo ingon man ta, ayaw gyud tudluan pa mga inyong mga bata, ayaw gyud istoryaan ng mga strangers ha. Ana. Sila igi ng koral, sila diin ang koral. Ana, pero si Kristo isa ablihi ang koral, pasudla ang mga estranyo, mga strangers. Gipuy anis mga santos, kining paghigugmas mga kawatan. Bisyap chupilo kamomot, highlighted kay na niyang iyang paghigugmas kawatan, paghigugmaan ng mga tulisan, paghigugmaan ng mga mangingilad. Na iya. Unsa man na? Binuang sa kalibutan. Violation sa human right. Violation sa atong balaod. Pero anang balaod nga kinahanglan duharay atong anak kay ma-overpopulated ta. Tuong wana dili. Musunod mo ana dili. Uy, daghan kay musunod ana. Hadlok na kayo makaanak og 5, hadlok na kayo makaanak og 10 kabuk anak. Karong panahon na gasunod anak nga duha ra gyud kabuk anak kay maunay nindot nga kinabuhi. Nya pagpalaygit na inighuman sa duha. Pag pills, pag kondom, pag IUD, pag withdrawal, unsa pala himuon diha? Maunay atong gipanudlo ros kalibutan. Ang Ginoo imong pangutanon, iya nang i-violate. Moingon na siya, ang Ginoo mo'y magbuot pila kabuk anak. Ana. Lingay mong tupad. Yung na siya, gusto kang mahimong buang? Mahimo kang buang? Sunda ang Ginoo? Matod pan San Pablo, mura na lang kuno silang basura, nga giplutos, giyatak-yatakan, giludan, gibutang sa daplin. Pero ang ila kunong gibaos sa kalibutan, mao ang pagpaubos, ang kaaghop, ang pagampo. Ug mao na nga nakatubag ta sa atong salmo. Unsa may atong salmo? Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Pasabot, ang ato ragyong sangpiton ang Ginoo. Ang ato ragyong saligan ang Ginoo. Ang ato ragyong sundon ang Ginoo. Nyag mosunod na tas Ginoo, kitang ni sunod, mahimutang pobre, mahimutang kabos, mahimutang ikauaw sa atong isig katao, kasagaran nato. Pero ayaw kabalaka, inigbali ni ana, ikaw sa'y pinakasikat. Ikaw saan mo ay pinakahalangdon.
Kaya matod pa ni Kristo ang nagpaubos, akong ipataas. Unya, ang nindot pagyud kaayo, kay dili ta butangag sala sa Ginoo. Ang maong pagkinabuhi, nga muratag buang, nga muratag ipakauwawan, insultuhon rata atubangas katawhan, sama sa nahitabo ni San Vicente Ferrer, ni San Roque, nilang Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, nagipatay gyud diha atubangas mga tao. Himuon patang sampol sama sa mga apostoles nga ipakita gyud sa mga tao nga matud pa diri ni San Pablo, himuong talan-awon sa mga tao o sa mga anghel nga bitayon, sunogon, panitan nga buhi diha sa mga tao, martyrdom, mahimotang balaan, mahimotang liwat ni Kristo nga way sala, mapapas ang tanan natong sala. Ug kining klasihas kinabuhi mo ni gikinahanglan nato karon, mao ni nakapahimo natong parokya. Nya andam pa mo nga padayonon ning parokya ha o dili na? Papalit mog slat. Martyrdom gining atong slat. Ginagmay ra gina kamuram kag buang pa diri imong sige kag baligya na imong slat, magpakabuang ko para sa atong simbahan. Una baligya jud ko sige og slat. Update na sa tas atong slat sa DOPS para pagtukod sa atong kumbinto. Nanatay halin as of yesterday 3,718. Pakpak. Pero napay palitonon nga 51,282 para makahimo gitag kumbintong dako-dako. Ang ato sang special nga slat kadtong San Vicente Ferrer Miraculous Power, 2,000 man ni ka slots nga tag 500 para nis atong pagsaulog karong September 5. Gani andam naman na karong adlaw, manghatag na ta sa mga bugas kutob sa maabot nato, bugas o kanang noodles, 5 kilo rice o noodles ngadto sa mga more or less mga 2,000 ka kabus nga parokyano nato dinhi or pamilya ato ipanghatag karon. Salamat sa ato mga lay ministers o sa mga chapel leaders na maoy mag-cooperate sa paghimo niini. So ang ato nasanghalin as of yesterday 1,679 pakpak. Pero naapay available nga 321 ka slots. Makapalit pa mo ani hangtod Lunes. 321 na lang aron mo makaapil sa kasantos. Nganong ato maning gibuhat sigig baligyag slat dunay tumong og kitang tanan nga mopalit ani magpakabuang ta aning sigig palit og slat. Congratulations, tagaan ka og balaanong kinabuhi sa Ginoo. Dili pa gyud balaanon, malipayon, malinaon og makapasabwag sa maong kalipay o kalinaw ngadto sa uban. Mao ni ang kinabuhi ni San Gregorio, San Vicente Ferrer, murag naglisod pero dato di ay. No? Ako tanang gisuwayag sunod-sunod karon, ako yung i-disown ang tanang kwarta nga mo dawat sa akong kamot. Sa akong paglingkod dinhi si parish priest hangtod karon murag musubra nas mga 120 million ang nisod sa akong kamot nga mga kwarta para sa kalihok ka simbahan. Ako ginang gidisown. Bisag 1 centavo wa gyud ko'y gikuha ana para sa akong kaugalingon. Yan sa may resulta, pobre pero dato di ay. Di ba? Kamo na lay sabot ana kung buang mo. Ang makasabot ana ang buang ra. Bitaw. Para ka ng mga buang, naghubo ko, pero naaday sinina. No? Ang buang ba? Makasabot ani ang buang ragyod. Nga dato, pobre ko, dato di ay. Gidaog-daog ko, sikat di ay. Di ba? Gisaway ko, naghanday magpa-picture. Di ba? Na siya. Ang buang ragyod makasabot ana, way lain. Wa ko'y akong balay
pero nakatukod kog daghang balay. O, di ba? Wa ko'y akong kwarta, pero dako kay tag proyekto nga nahimo din sa parokya o sa laing mga parokya. O, di ba? Unsa na siya? Buang. Ginamanindog na ta mga buang. Himuon nato ang ikaduha nga adlaw sa Triduum. Mga igsuon, uban sa malipayon o mapasalamaton nga mga kasing-kasing atong ipadangat ang atong mga pangaliya ngadto sa Dios dinhi sa paghimo nato sa atong Triduum nga misa alang sa atong pagsaulog sa ikasiyam nga kasumaran sa atong pagkahimo nga parokya. Palihog mangluhod. Ikaduhang adlaw, pag-ampo nga mahigugma sa isig katao. Ginoo nga makagahom sa tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, kinsa mao'y hinungdan nga si San Vicente Ferrer nga manlalaban kanako, nahigugma sa iyang isig katao, sa batuod gayud nga gugma, nga tungod sa alang sa kaayuhan sa ilang mga kalag, gigamit niya ang iyang lawas o kinabuhi bisan sa mga piligrong kadautan. Mangamuyo ako kanimo Ginoo tungod sa mga pahanungdan niining matinumanong uyamot nga ulipon mo, nga mahigugma unta ako sa akong isig katao sa dakong paghigugma nga tungod kanila ug sa kaayuhan sa ilang mga kalag. Magaantos ako uban sa maayong kabubuton sa tanang nasakitan diha sa mapaubsanong paghigugma sa tanan nilang mga binuhatan tungod ug alang lamang sa Dios aron makadangat ako sa tuyo ug tungong sa pagbuhat sa Ginoo kanako nga maoy pagdangat sa gingharian sa langit. Amen. Usa sa mga milagro ni San Vicente Ferrer. Sa siyudad sa Banyes, nagpuyo ang usa ka tawo nga bungol kaayo, kay giagian ang mga dalunggan niya sa mabaho uyamot nga dugo. Wala magsilbi ang daghan ug mahal nga mga tambal nga gigamit niya. Apan usa ka adlaw, miadto siya sa gilubngan ni San Vicente ug takulahong naayo siya. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang atong itubag, Ginoo liguna ang among pagtuo. Ginoo liguna ang among pagtuo. Alang sa mga pangulo sa simbahan, nga makanunayon silang mulambo sa atong paglaom o pagtuo sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo liguna ang among pagtuo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga sa kanunay maglantaw sa kauswagan ug kalinaw sa tanang katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo Liguna ang among pagtuo. Alang sa atong mga igsuon nga masakiton, nga masinati nila ang dakong kaluoy sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo liguna ang among pagtuo. Alang sa atong Kristohanong katilingban nga magkahiusa sa pagpalambo sa gimbuhaton sa pagtuong Kristohanon, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo liguna ang among pagtuo. Alang kang halangdong Teofilo kamumot nga isipon sa Dios nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo liguna ang among pagtuo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga plano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo liguna ang among pagtuo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho niini dinhi sa atong
mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug dagan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Mahilakay sila sa kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo liguna ang among pagtuo. Alang sa mga igsoong mihalina nga makadangat na sila ngadto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo liguna ang among pagtuo. Lagit nun og maluluyong amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gipadangat kanimo uban sa gugma ug pagtuo diha sa pangama ni San Gregorio ug San Vicente Ferrer among patron, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kay magalampu ka nga tinuod, manlalaban ka manamo. Kay magalampu ka nga tinuod, manlalaban ka manamo. Kami San Vicente sa Diyos iyampo, kami nga kanimo na naglaom. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Sa siyam katuig ang edad, ibuwi mo ang usa ka bata, nga nahimo nga saksi nga dayag, sa katingalahan mo nga grasya, ug nagmatud kining milagro, nga higala kang daan ni Jesus. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. May Santo Domingo giduaw ka, sa bisti nga sagrado niya, nahimo kang tumungog sa Ama, sa suga nga kanimo nag-iwag. Ginganlan ka ni Kristo nga apostol, ug maguna nga matud. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ihatag kanamo ang pasaylo o Ginoo aron sa among pagpasidungog kang San Gregorio, magpulos kanamo kining gasa nga sa imong paghalad niini imong gihatagan og gahom sa pagpasaylo sa kasalanan sa tibuok kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanim. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Gregorio sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos. Nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayton ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngali. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Gregorio, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Kami sa mga
sala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dapan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahong mugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Kini mao akong lawas nga kung gihatag sa inyo kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Magampo kita. O Ginoo, tudloi pinaagi ni Kristo ang magtutudlo sila nga imong gipakaon kang Kristo, ang pan nga buhi aron sa among paghandom kang San Gregorio, makakaton kami sa imong kamatuoran ug maghubad niini sa among kinabuhi diha sa gugma alang sa uban. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kasantos sa kinabuhi or kabalaan sa kinabuhi. Ngato lang buhaton musunod ta ni Kristo ug magpakabuang ta alang kaniya. Salamat sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod sa Ginoo.
nga nialagad nato nining misa karon aron ta magmalampuson labi na gyud sa tanan natong mga pilgrims niining atong 6 a.m. nga misa Triduum. Ikaduha, ang atong mga pilgrims karon mao mga sakop sa Cofradia de San Vicente Ferrer, group number 4, 5, and 6. So, ato silang tagaag masipang pakpak. Salamat kayo. Salamat sa mga atong mga ni-offer karon sa atong formal offerings o pinanguluhan ni sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Domingo o Mrs. Virginia Pitogo. Masipang pakpak sa nilang tanan. So, atong misa para sa atong main nga nobina unyang alas 6 sa gabi. Nya ang atong mga pilgrims mao ang Zone 4, Santa Cruz Chapels, Kaino, Santa Cruz proper ug Katanoy. Ang Zone 5 nga chapels, Ibabaw, Tabaylawom, Lutheran ug Urban Chapels. Ug ang Zone 6 nga chapels, ang Sasing Compound, Curva, Limugmog ug Bakilid. So mo ni ang atong mga pilgrims unya sa atong main nga nobina or nobina Triduum Mass ikaduha lasay sa gabi. Salamat sa ato sang mga namalit sa atong slots. Sa ako nang gikaingon na natayhalin sa dupes nga 3,718 slots pero naapay 51,282 ka slots nga nahibilin, tag 1,000 ni kada slot. Sa ato sang SBF MP nahalina na tag 1,679, naapay 321 ka slots nga palitonon pa. So masipang pakpak sa tanang namalit sa atong slot. Salamat kayo. Nya atong padayonon ang pagpalambo sa atong parokya. Iampo nato sad ang ato karong mga lay ministers o mga chapel leaders sa ilang pagdistribute sa atong mga bugas, 5 kilo rice ngadto sa atong mga kabus nga mga pamilya. Libot sa atong parokya nga unta alikay peligro magmalampuson unta ang ilang pagdistribute niini. Salamat sad sa mga donors na malit sa atong special slots ug naasay ng hatod dinhi og mga bugas og mga noodles og sardinas. Congratulations ninyong tanan. Sige, manindog na ta. Pwede pa mong muhatod sa inyong mga bugasag, mga noodles o pwede pa mong padayon nga mopalit sa atong slots kay magamit gini nato tanan para sa kayuhan sa simbahan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Salutares Hostia, que celi pandes Hostia, Vila primum Hostia.